Sitsi-ritsi Uy, apo. Yati mo twerk, uy. Kaning, paliw ko patay sa electric fan kay sakit nga akong bukog. Sama ni si Lula, uy. Okay na nila? Okay na. Salamat, apo. Nila? Asa man kagikan? Agikan mi nagkuhan na ba, basketball. Kapoy kayo eh. Tay pasa dito tong kuhan yan eh. Ni Carter dare. Ay, dara. Dara man din eh. Apo. Magunsa man ka. Nakakuhan mo gugin na nakasamad ko sa akong kalaban na ban. Dula may basketball mo tong maning aputlan ako ni akong kuko. Ginoo ko nimo, apo, oy. Unsa man? Kabalo ba kang bawal magnirkater? Basta padulong na mo gabi eh. Kay makamalas na. Mao ba? Undangin na. Ah, sige, dili na la. Ugawa ba diri sa simento? Ay, la, excuse mo mo tela. La, excuse mo tel ba? Kaya manilid ko. Ginoo ko ni mga poy. Kabalo ba kang bawal manilig pagpadong na gabi eh. Ha? Nga naman la. Kay makamalas na. Mulayas ang grasya. Tinuod ba day na? Oo, tinood na. Ibutan nitong silig. Balik. Pandamay. Mura magway utok, uy. A few moments later. Unsa man la? Asa man ka po? Maligo. Maligo ka? O maligo. Hoy, ginoo ko ni mo, oy. Singot mo gud akong lawas gud mo nang maligo ko. Kabalo ba kan? Di ka pwede maligo kung gikan kag basketball. Kay makadaot na. Ha? Makadaot ba day na? Posible dyan na makapatay. Dili mo gud makapatay gud ana akong amigo. Ay, ginoo ko ni mo, oy. Pagpuyo. A few inches later. Grabe rin gana gugason eh. Apo! Unsa man la? Magunsa man ka? Manghugas ka daghan kay gugason. Ay, ginoo ko ni mo, apo. Ngano manghugas man ka? Nga na pa may nagkaon. Dili na maayo na. Undangi. Sama na, oy. Hulata mahuman mo manghud ba? Bago ka manghugas. Ginoo ko ni mo, oy. Magsakit yung kasing-kasing ni mo. Wa jud taon eh. Meanwhile. Unsa man na? O unsa man la? Wala dyan kailain buhaton. Magsige lang kay tuplok-tuplok sa mga cellphone. Pagkatapula na lang yun ni mo. Nano ako ra magig puminti mo kasab-an la. Kumay ka nasuko sa akong manghud o sige rag silpon. Siya. Paborito man ako na. Anong kailangan kong gawin? Lula. Ay, apo. Buta na lang yun ni mo, uy. Halok, Lula.